I'm back. Murag dugay-dugay na jud mo kita na ho guys, no? So today di ko mag-vlog og katong usual mga live na mo karong adlaw mag-unboxing ko kay very ko ani siya karon kanang unsa ni kanang kinahanglanon nato lately. Labi na karon lately nga nagsigi og linog-linog. So, mag-unbox ta karon sa bag-ong kalipay sa ahong bana. Palihog ko, assistant. Akong assistant. Welcome to my vlog, my assistant. So, karon atong i-open kining power station EcoFlow. Atong i-unbox kay actually ang hora jud kinahanglan aning i-review ang box mismo. Tanawon nato og lig-on ba. Asa ra man ni dong. Gabli ka dali lang ha kay ako pa ning ablihon ha. Okay. So okay. So, mauni siya. Kanina pa dyan ni gi-deliver. In fairness sa Shopee, paspas kayo ilahang delivery karon. Wala na, nagsigig ingon nga ma-delay tungod sa San Juanico. So, inig-abli ninyo, kita ninyo ang styro nga naay nakamarka nga EcoFlow. So, buot pasabot ni Ana, very legit. Mani siya ang usual na gamiton sa mga vlogger. So ako kay feeling vlogger manang na ako ano. So mani siya. So palihog na po ko assistant. I-abli na po. Yan ako yung assistant kay abdik. So ato na siyang paubos. So guys, mauni siya ang power station nga napalit na mo ganina itong last week ni gi-order sa Shopee and then less than a week ningabot na siya. So kani siya unsa may gamit di ay ni ani. So kani siya gamit ni siya kaayo, actually dugay nang ganahan ako ba na ani si Warren Kane sopa mo ni ang pangarap for like pila na katuig. So, mao ni siya ang EcoFlow Delta 3 Plus. Ang gamit, ito may gamit di ay ani. So, ang gamit ani niya, labi na karon nga na ay sigig linog-linog, magbagyo, there is bye-bye, daghan ka adyong mga rason nga mag-brown out. So, kani siya, power station ni, bot pasabot, saksakanan ni sa atong mga devices, mga electronic device. Kinahanglan na itong, hindi na ito magamit during power outage. So, ano siya? Na ani, saksakanan dire. Kani. So, unsa may mga pwede isaksak ani? Pwede imong, number 1, pinaka-importante, ang wifi jud no? Kay, mag-uol ba tagway wifi? Pwede kaayo, ato cellphone. And then, pwede sad ang electric fan, TV, ref. So, bisag unsa lang, basta musud lang sa iyahang capacity. So, ang capacity ano niya is 1,800 watts. So, medyo dako-dako jud siya magamitan. So, mo ni siya. So, kanida itod siya is rechargeable. So, bisan nga nani siya kadako, mas paspas pa ni siya chargean compare sa atong mga power bank. Kay 56 minutes ra daw chargean, ma-fully charge na. Oh, ba ang one cycle niya nga ang gamit di pa ko sure og pila jud siya ka hours magamit, depende magud na sa imuhang gamitan nga kuan like electric fan kung mas daghan syempre mas dali mahurot. Kung TV mo na mas taas ang wattage sa TV, mas kuan niya ang ref pod nimo, so tanan depende ra gyud. Pero kung gagmay devices lang, kung imo lang siya gamiton for like emergency, medyo daghan-daghan og dugay-dugay jud ni siya nimo magamit. So, ganang one cycle niya will only take less than an hour. So, mga 56 minutes daw kuno. And
kani siya kanindot ani kay kung wala po'y kuryente pwede ni siya nimo gamitan og solar panel pero wala pa nimo palit. So mo ni siya. So ato ni siyang i-on karon. So from 0 to 100 no, imagine na 0 to 100 50 minutes ra kapin. Unya dugay na nimong gamiton. Unya napugos yung migpalit ani kay gahom ban na gikapoy na og sigig simhot na ho ini kabuntag kay labi na karon nga usahay way kuryente. Unya kapoy na jag simhot na ni kabuntag nga mura kong nagmaraton. Mura ko og nagzumba. Mo nang di siya makaingon na ho nga ako di ko magpasingot kay everyday magpasingot jud ko sa akong pagkatog tungod kay init. So mo ni siya. So ato ni nani siya mga karon na ning sa likod nga part. So mo ni siya ang atubangan. So ato ning i-on. Assistant palihog kog on. Okay. So ning on na siya. So pila ka percent karon palihog kog basa? 30%. So na siya indicator makita nimo diha na indicator og pila lang masud o pila ang sud niya karon iyang charge and then naa niyo siya mga indicator po diri sa uban kay makita niya og pila ka buok kuryente gigamit ang pila ang kuryente na gamit. So diha ipanaksak nimo diha tanan. Unya naa ni siya USB para direkta na di na kinahanglan ka og unsa ni power kuan. Unsa tawag anang kuan? Kanang bar bitaw isaksak nimo di na kinahanglan direkta na USB cord na siya. Okay, unya sa likod mo nimo makita sa likod. At the back you can see. So parehas ang gi-mention ganina, mao din ni siya ang naa sa likod na tulo ka port. So kani siya mao ni ang saksakanan kung mopalit ka adtong solar panel. Mao ni siya. And then ang usa ka saksakanan para ni sa kanang atong laganan para mag-charge ta ordinary nga charger. Napo ni siya pakapin nga na isaksak diha. O ang ubos mo ni siya sa sakyanan. Pwede pa ni ma-charge mo sakyanan. Unya naay usa ka slot for extra battery kay ang kanindot ani niya kay expandable ang iyahang battery. So meaning kung magpuno kag extra battery mas mutaas ang iyahang time nga imong gamiton. So mao ni siya. Morning kabantay mo karon ang mga vloggers maggamit jud sila nila binan ng mga nag van life nagcamping kay dako jud ni siya og kuan para sa mga power on niya kaning di ay so dire nga murag ang iya ning mga charging kuan wire ani siya ni tanawon be. So mo ni ang gamiton kung mag-charge ka sa kuryente. So mo ni siya pod gamiton kabantay mo anang kanang sa lighter sa sakyanan na ipasok nimo didto. Mo ni siya ni butang nimo dire. Mo ni siya ang gamit pod. Kani siya wa ni gamit. Kaning usan ipakapin. Oh, isaksak pod na nimo diha basta poros ni pangsaksak tanan. So wala pa tay wire for solar panel kaya wa man tay solar ito ra to siya pakapin. So mo ni siya kung ganahan mo indot yun siya paliton pod. Pricey but I think worth it man sad labi na sa pareha na mo nga nag-business o kanang photography kay usahay di ba mag brown out unya natay shoot. So kani sa mugana man pud ang sugaan ni unya kitahay mag brown out og dugay unya na kay editonon maggamit man ni siya pag edit kay isaksak nimo didto imong laptop unya tani day tuod siya gamiton ni nimo og mag-game ka sa computer na ani siya kuan murag function as sa tawagan na lang ka kanang di mapaong dayon UPS. So na siya 10 minutes nga standby usa siya mo kuan unya human automatic siya mo change ug nakanindot pa jud ani niya kay pwede gyapon nimo gamiton even though dili mag run out kay
kuan raman, dali raman siya i-charge. So magamit ka ato kas garahe nimo kinahanglan ka nang gamitan way saksakanan pwede ni nimo dadon. And kanindot tinighuman nimo gamit, charge ra dayon, ang dali ra. Ang kuan din ni siya na ni siya murag I think 10 years warranty no. Oh, na ni siya 10 years ang cycle ani niya. Hopefully magamit pa na to more than 10 years. So that's it for my vlog. And EcoFlow, baka naman naman may pro ano dong. So basi ganahan mo manghatag na ho. Kay ngano mag-van life na ko pero mangita pa ko og truck. Kay murag di man ko maigo sa gamay. So that's it for today's video. Tanan na mo sukad karon tanang gisud sa box ahong i-review. Ay, di pa day ako ganyan box. And ang among review to follow na lang ha guys. Kaya wala pa man mo magamit na ina pag mag-review kung wala pa nagamit no. So, mao na lang to. Bye everybody.